and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang RMN drama mamasin na usab pagdalit kaninyo ning sukinanon. Kung tinuod pa ko ni mong mahal, nganong karon ka man lang mipakita o mibalik. Hindihin ka man di atong mga higayon nga gipangandoy ko ikaw nga magakos o kasumbungan sa akong mga kasakit. James, pasaylo ako. Nagaamgon ako sa nahimo kong sayop. Bisan di ko bakunas makadaghan ng higayon kini akong kasangkasing Melanie. Dili ko ihikaw nimong ako pasaylo. Apan dili na ang pagsaling nga kanhing bugos kong gihatag nimo. Utang buot. Hatagi kong bisag katapusan na lang ang higayon. Aron akong ikapamatuod ang akong pagbasol. Dili sayon nga dawaton ang kamatuoran Melanie. Nga usa niya na kay gayon. Imo kong gibudhian. Apanandam ko nga muhatag ka nimo higayon. Kung mapahiluna mo pagbalik ang nagunob tang panahon. Kung mahiluna ang panahon. Ang buhay kong ito. Kung ikaw matuod ka na higugma, palabihon mo bang kabuuton ang katumanan sa personal mong pangandoy o ambisyon, bugti sa kalipay sa imong mga mahal sa kinabuhi? Kung mahiluna pa ang panahon, tuaw sa kabinuhat kanakabsan sa paglaom, nga mabalik pa ang kamadagayaon sa kapanimay nga gibugko sa matuod nga talikala sa gugma ug kamalipayon. May bidlisyo pa ka nga mudanag kaniya aron mabanhaw ang tugay ng patay niya nga paglaom. Ang buhay kong ito. Sugilarong isanuat ni Glenn Pino, direksyon Dino Berungan Eliseo, music scoring Engineer Ariel Arriba Mancao, sounds Ricky Savage Bangis Garing, recording engineer Lloyd Cabiana. Dalit ka na to sa RMN Drama. Kung mahiluna ang panahon. Kung lalayo ikaw. And that's it everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!